Padento diri mga kaigsunan, ni ana ang ato libro okay. Atong libro mga kaigsunan, klaro kayo. Mga isyu nga gilabay sa SDA Church, no? Muna mga kaigsunan. Sukad sa paghimugso sa Seventh-day Adventist Church organization, aduna nay mga sakop sa iglesia, sakop sa iglesia nga nagpadayag sa ilang mga pagsupag o pagkadismaya, pagkawalay pagsalig o pagkasilo o mga pagsaway sa organized DA Church tungod sa daghang mga hinungdan o rason nga naglangkob sa mga pipila ka mga isyo. Tungod kay nagkadaiya nga mga hinungdan, daghan ang mga mibulag o mga gihulog sa pagkamimbro sa SDA Church og mimugna og ilang kaugalingong pundok og miangkon nga sila maunang matuod nga pundok tungod kay sila mga reformador og matinud-anon nga nagsunod sa mga gisulti sa Biblia o sa Espiritu sa tagna. No? Okay. Daghan ang dili gusto mahibulag apan nagasupil sa pangdumala sa iglesia nga nagsakop og mihupot sa mga pagtulunan nga mingisukwahi sa daminto o pagdeminyo nga pagtulunan sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan. Karon, ang uban nga mga pagsaway o pagsupak sa mga gitira sa Seventh-day Adventist Church, ilabi din sa Pilipinas, mao kini ang pagluto og pagkaon sa adlaw nga igpapahulay og pagkaligo diha sa adlaw igpapahulay, ang dili pag-implementar sa istrikto sa dili na pagkaog unod og ang pagbutang og cross diha sa SDA o Seventh-day Adventist logo. Tungod niya na kini nga libro na mugna aron sa pagtin-aw sa Seventh-day Adventist posisyon. Okay. Base sa Biblia og Espiritu tagna, may tungod sa mga isyu nga gisgutan sa libro. Napa. Hibalui nga mahinungdanon ang prinsipyos paghubad. Hinungdanon ang prinsipyo sa hubad mga kaigsunan. Ang paghubad sa sinulat sa Biblia o sa Espiritu tagna, sumala kang Ellen G. White. Importante kaayo nga sa dili pa tubagon ang mao nga mga isyo, ang balaod unsaon paghubad sa sinulat sa Biblia o sa Espiritu tagna. Mao ang kinahanglan una nga mahatagan o pagtagad kay basin ipugos sa pagpatuman nga ang mabasa bisan dili mao ang buot ipasabot sa gisulat. Samtang ang mabasa importante sama usab og gani labaw pa ka importante ang pagtagad sa kun unsay buot ipasabot sa nasulat. Okay. Parenta. Ang matinud-anon og maayo nga magbabasa dili lamang interesado nga masayod unsa ang gisulti sa propeta. Unsay gisulti sa propeta kundi unsa ang buot ipasabot sa propeta. Niini nga libro atong sulayan ang pagtan-aw sa mga giya ug mga prinsipyos paghubad aron masiguro nga musangko gayud sa husto nga pagsabot sa nasulat, no? Og mahimo ang husto nga konklusyon. Niini nga libro ang mabasa gayud unsa ang gisulti sa original. Unsay mabasa sa gitawag og original. Original mga igsoon. Nga pagkasulat sa English ato gihapong ipadayag aron mabasa gayud ug unsang gisulti sa original kay basin adunay diskumpyar o pagduda sa hubad sa Bisaya mga kaigsunan. Atong karon na hibaluan ang mga giya nga gisulti ni Ellen G. White